Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Mga igsuon, nining adlawng Sabado atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria sa Santo Rosario dinhi sa atong parokya, atong segunda patron. Atong iampo pinaagi sa mahal nga Birhen ang hingpit ng pagkasulbad niining pandemya nga atong giantos. Atos ang iampo ang kalinaw sa atong nasod ug ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Atos ang hinumduman o pasalamatan ng Ginoo sa mga benefactors and donors nato nga nagsigig tabang sa atong mga panginahanglan dinhi o sa atong simbahan sa Sugbo nga unta bubuan sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Magampo kita. Maluluyon nga Dios liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Karon dili na pakasad-on kadtong nahiusa kang Kristo Jesus. Kayang balaod sa Espiritu nga naghatag og kinabuhi pinaagi sa pagkahiusa kang Kristo Jesus nagluwas kanako gikan sa balaod sa sala ug kamatayon. Ang wala mahimo sa balaod tungod sa kahuyang sa tao, gihimo sa Dios. Gihukman niya ang sala diha sa kinaiya sa tao, pinaagi sa pagpadala sa iyang anak nga mianhi, nga may kinaiya sa tao makasasala, aron paglaglag sa sala. Gihimo kini sa Dios, aron ang gikinahanglan sa balaod, matuman dinhi kanato,
nga nagkinabuhi na sumala sa espiritu, dili sumala sa tawhanong kinaiya. Kay kadtong nagkinabuhi sumala sa ilang tawhanong kinaiya, naguna-una kanunay sa mga butang tawhanon, ingon nga kadtong nagkinabuhi sumala sa espiritu, naguna-una kanunay sa espirituhanong mga butang. Ang paghuna-huna kanunay sa mga butang tawhanon musangput sa kamatayon, apan ang paghuna-huna kanunay sa mga butang espirituhanon musangput sa kinabuhi ug kalinaw. Busa ang tao kaaway sa Dios kung maghuna-huna siya kanunay sa mga butang tawhanon, kay dili man siya mutuman sa sugo sa Dios ug dili gayud siya makatuman niini. Ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayud makapahimuot sa Dios. Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kun dili sa espiritu, kung tinuod man ugaling nga ang espiritu sa Dios anaa sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Apan ang nagpuyo ni Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, buhi ang inyong espiritu tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Kristo Jesus, siya ang nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab sa kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa inyong espiritu nga anaa kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtanaw sa imong naong. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtanaw sa imong naong. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan, ug iya kining gibuhat ibabaw sa kasubaan. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtanaw sa imong naong. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa mga butang nga walay hinungdan. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtanaw sa imong naong. Makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo, ganti gikan
sa naong sa Dios ni Jacob. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtanaw sa imong naong. Alleluia, alleluia. Wikain mo kung nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna may mga tao didto nga misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon sa Hesus kanila, tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi, gisabot ba ninyo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa ubang Galileanhon? Dili. Sultihan ko kamo nga kun dili kamo maghinulsol og mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sumala or sama kanila. Mahitungod ni adtong napulog 8 nga nangamatay didto sa Siloam kay natumpagan sa turi, gipakaingon ba ninyo nga kadto sila mas dautan pa kaysa tanang molupyo sa Jerusalem? Dili. Sultihan ko kamo nga kun dili kamo maghinulsol og mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unya misulti si Jesus kanila niining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoyng igira diha sa iyang parasan. Miadto siya aron pagpangita og bunga niini, apan wala siya'y nakaplagan. Busa miingon siya sa iyang hardinero, tanawara, tulo na karon katuig nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga niining kahuya, apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta. Apan ang hardinero mitubag, pasagdi una sir, bisa niining tuiga na lamang kay akong libutan og kubkob ang punuan og unya akong abunuhan. Kung mubunga kini sa sunod tuig, maayo. Apan kung dili, ipaputol kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa pagsulti ni Kristo niining atong Ebanghelyo ngadtos mga tao nga naminaw niya, iyang pasabot nga ang Ginoo muhatag yun og lugway or kahigayunan aron ta makabiya sa sala. Pero kung mo desisyon kita human tatagaan og mga lugway, mo desisyon kita nga mo padayon tas atong sala, iya sa gyud ay tang putlon og patyon. Kamoron napa mo'y sala, nus aman mo desisyon nga mo biya. Nus aman. Basi karong adlawa, last chance na lang ninyo. Kay kalitra ba ning kamatayon? Sama aning giingon diri ni Kristo nga
ang mga tao niingon, sus, ang naghalad sa templo, sa ato pa nagsimba, gipamatay mang Pilato. Ang mga tao nga nagtrabaho atong turi na tumpag bitaw, nangamatay gurot, oy. Ana ba? Pareho na to, nakras mang eroplano. Sa tingan tong nakras bago karon sa Basilan. Ana. Nalunod mang barko, paskang daghanang patay. Nilandslide man ang bukid, paskang daghanang patay. Kalita, oy. Ana. Ning kalit maglinog, nalusno umang San Vicente Ferrer, Paris nga simbahan, 40 mang patay ang katong nanimba. Apil na sa tong nagwali. Kalita, oy. Ano ba? Basin bag maapil taan eh. Nisimba pa ka ito diri. Unsa? Dito mamatay gatungas tabla, gabisiklita. Ngano man? Nisimba pa man to diri. Di ba? Uy, nagduwa tog tini si Father Suarez. Uy, namatay man. Wa man kahumagduwa. Ano ba? Ya, di ka moron maapil ani ron, nisimba pa man to. Pag uli na damagan masabal-habal, patay man. Ana. Kanus aman mo magbago. Uy. Hingga nganong ako ra kameraman pader ikaw di ay. Oo lagi. Kay ba masaguna ako ba? Na kontestan. So ang gustos Ginoo karon dayon ayaw unya-unya kay kanang pag-unya-unya nabilong na sa tawhanon nga kinaiya. Si San Pablo tin-aw kaayong gasulti sa atong unang pagbasa, ang tawhanong kinaiya supak sa Espiritu Santo. Ug ang tao nga nagkinabuhi sa tawhanong kinaiya kaaway sa Dios. Kay di gid na siya ganahan nga motuman sa sugo sa Dios kay ang iyang hunahuna tawhanon man. Mao na lisod kayo. Gi-explain ng San Pablo na ako na nato tawhanong kinaiya ug ang Dios non nga kinaiya. Nagihatag sa Espiritu Santo. Kinsa may naghatag ani atong tawhanong kinaiya? Ang sala. Ang sala. Karon unsa may inyong gi huna-huna, tawhanon o Diyos nun? Kanang may maglungag ko ron, igabot, magluto ko og laming kaon, kay Sabado ra baron, may lang magkatigom-tigom magdungan may paniod to. Unsa na, Diyos nun o tawhanon? Unsa? Ganahan ko muka og ice cream da, palit ko og ice cream. Unsa na, tawhanon, Diyos nun? Ako detong hapiton tong nakautang nako kay ako tong paninglon basin pag mobayad na to karon dugay-dugay na ra ba tong wa bayri. Unsa man na tawhanon Dios non? Asa ka tong bana na kung di naman motubag og tiksan karon lang yung kag moabot ka. Unsa man na tawhanon Dios non? Ako tong gubon akong kural kay aron mo dako-dako tong agianan sa among silingan. Ako tong spaltuhon ilang daan kay aron di na kay tumulapok. Unsa man na? Dios non tawhanon. Di na lang to nako paninglon ang nakautang nako kay ingon ra bang Ginoo nga ay na mo paningil kung naay makautang ninyo. Unsa man na? Dios non tawhanon. Dugay-dugay na ra ba kung wa gyud mosulti aning akong asawa bahin aning akong kabit. Iguli na ako ron, ako tong sultihan, bahala na unsay mahitabo, mosulti na ko. Unsa man na? Dios non tawhanon. Okay ba? Munday mo. Nyahay may inyong kanunay hunahon-naon, ang Dios non o ang tawhanon? Oy. Sige, pag-practice na. Si San Pablo naghatag nato og nindot kaayo nga kaning pagtulunan, pagbantay unsay imong gihuna-huna. Kining sala magsugod ni hunahuna. Ang ato sang kabalaan magsugod sa hunahuna. Muna iyang gispecify ang paghuna-huna. Si Kristo mao gyapon
Kinsa tong naghuna-huna og laway nakasa na sa iyang huna-huna. Ini bang atong huna-huna ba? Kamo karon diya gatan-aw mo nako. Gaduda man ko ninyo. Ngalain mo huna-huna. Labi naghisgot akong mga koral kana mga utang, gaduda jud ko ninyo moingon mo. Yan nasa ni pariay, yan nasa niya. Sunod ani ron kanina sang kilay, kanina sa rong kis-kis kilay na mao na sa naron ya. Ingon ako kanang inyo mga to na lagi daan palagi gyud ko. Imo na nang gihuna-huna. Kanindot unta inig-abot mo diri unsa kay itudlo ni Father karon no? Nya paghisgot akong koral. Ay salamat Lord gi-remind na nasad ko tunuod no mo din ako guba mong koral iguli ako na tong gubon aron mairog-irog tong jutay. Ana unta? No? Dili kay magsigig ingon nga ang una-huna ba na set na ba? Mao man gina siya. Isa, unsa tong giwalin pa din? Ay mao man gina siya. Kana pa siya no? Mao ginaoy. Kanus ako na nag-usab ng iyang wali. Kana man ginang koral, kabit, kadang utang ayaw paningla. Oy, so utro sa nang parian. Musupak na ka kung ang imong hunahuna nakaset na sa tawhanon. Unsa man ang tawhanon nga hunahuna? Ang paghigugma sa mga butang dinhis kalibutan. Kanang mga butang nga mahibilin sa kalibutan, di mada dito, mauna siya'y tawhanon nga mga butang. Kaning simbahan nga building, kining altar, kining tanan nga nakita nato dinhi, kanang inyong ihogs kolekta, usahay di pagyud mo muhog. Kana mga butang nang mahibilin dinhi. Ayaw na sige gunahuna. Dunay mga butang nga madani mo ngadto sa langit. Unsa man ang mga butanga? Na sa atong gawas ay diya sa atong gawas sa atong kuan naman ay krus diha kanang iyang pedestal nanay akong gibutang diha nga mga madag langit. Kana pulos gina madag langit kanang gibutang nako diha. Memorize na ninyo. Kinsay naka-memorize na diha sa 10 Commandments in proper order. Hapit mo diha, oy. Sige lang mo, agi-agi. Wa mo kakitaan ang katekisis na diha ang 10 Commandments, na diha ang 7 capital sins, na diha ang 7 gifts of the Holy Spirit, na diha ang works of mercy. Kana tanan, maunay madahan na to dito, maunay mo pilit sa atong kalag. Kung ang imong gibuhat, na bilong sa 7 capital sins, adto ka dito sa impyerno. Mupilit pa na. Di ba? Pero kung imong gidangan to, natuma na nimong 14 ka mga works of mercy, imo pag yung napalambo ang gifts of the Holy Spirit, nya imo pag yung gituman ang 10 Commandments, mupilit sa nas imong kalag, igadto nimo dito, sikat kay kas Ginoo. Mamakpak ko ng mga tao, yes, yan na ang atong pinasidunggang igsuon. Mamakpak na eh. Sinang ka ng works of mercy ni ingon diha, pakana ang gigutom. Nga ikaw sige pakaos gigutom, hangtod gigutom na lang noong kag pakaon, hangtod namatay ka. Kaya ang imong hunahuna ang pagpakaon Diyos gigutom, nga namatay na lang hinuha, kaya nalimot ka ba nga pagpakaon sa imong lawas? Sakto na, dili. Sakto gina. Kay kani imong lawas mahibilin man ni dinhi. Ngano magsigim kag hunahuna ana? Hunahuna unsay makapatambok sa kalag? Unsay may makapatambok sa kalag? Ang pagbuhat sa sugo sa Ginoo sama anang works of mercy. Ano mo ramang mugdang aluya? Di mo memorize ana diha. Picture lang na, naman mo yung mga cellphone, picture. Sige, basa-basa dos inyo. Nya igbalik diri imong i-check. Maabot man yung panahon, nga doon ako'y panahon din nga mo check up ko. Kinsay naka-memorize sa 7 gifts of the Holy Spirit. Tagaan ako 1,000. Dool diri, i-recite. Nakatong mo dool, tagaan gina na ako 1,000. Ana. 1,000 ka grasya. Ana. Nya minsan ang kwarta di ay lagi paghunahunaan ng kalibutanong butang. Maimpierno ka na. 1,000 ka grasya.
O di ba? Karon bitaw umaabot na sa dang atong pagsaulog sa All Saints Day o All Souls Day. Kana bang adlaw sa minatay ba? Nganong ato man ang saulogon? Nganong mamugos manggani kita gyud nga musud kita sa menteryo bisag gidili pa. Ngano man tungod kay mituo ta nga ang tao naay kalag. Dunay mo padayon aning atong lawas. Ang lawas mahibilin, ang kalag mo padayon. Nasayod pud ta og mituo ta, nakahuna-huna ta nga hukman ta didto. Og mituo ta og nasayod pud ta, naghuna-huna pud ta nga ang pag-ampo makatabang sa atong mga mahal sa kinabuhi nga namatay na. Kanang huna-hunaa, ibutang na nga sa karon sa pila ka adlaw, ikaw na say pahinungdan panahon sa All Saints Day o All Souls Day. Di ba? Ikaw na say handomon, ikaw na say duaon dito sa menteryo. Di mo na maghuna-huna. Lingian ay mong tupad, naghuna-huna ka na? Naghuna-huna ka? Oy, kanindot ang maghuna-huna ka, nga posible maapil na kasunod tuig sa duaonon dito sa November 1 o November 2. Ana, no? Usahay mabutangan kag lapida, usahay dili. Kay bag-o pa kag namatay. Kaya nagpreparar kas imong giluto para sa adlaw sa binatay, ni kalit lang kag atake, nalipong, niya namatay dayon, mo itong gidali-dali kag lubong, kay gi-accuse man kang COVID, na mo itong wain taong kay lapida, pero naapil ka pagka November 2, tuan na ka dito, na, di mo maghuna-huna na day. May pa ko, naghuna-huna. Muna, tay misa sa mga menteryo din sa St. Anthony Bahak o Manila Memorial, mao man atong misahanan sa atong parokya, pero atong pamisahan ang atong mga kalag nga pinangga o gimahal dinhi sa simbahan. Muna magpadatag mga sobre gihapon ngadto sa inyong mga ganing panimalay, kamong mga territorial nga mga parishioners, padadaan mo nya isuwat diha sa sobre angan sa mga kalag. Ana nya kay wa na mo maghunahunag kalibutanon, isud ngadto sa sobre ang mga kalibutanon. Samaan ang kwarta, isud ngadto sobre nya ipadanga rin. Ing na di na ko ni hunahunaon kay ako ni ipadanga to simbahan. Kay makatabang mo na sa imong gipamisahan, di ba? Adi mo to? Oh, to. Nya lisod man kuno kay to katong sudlag papel bitaw, niingon man tas una ang kada sobre basta mo sobra tag napu ra mo na kabadlis ang atong sobre niya og mo sobra ana sa ang uban isuwat magpapel ana din ana nato ron buhaton pangayo og laing sobre haron limpyo ba ang atong paghatag dire. Total love offering ra mo sa imong ihatag ana. Ayaw lang sa to katong sinsiyo. Ayaw lang sinsiyo isod. Kaya nga naman, ining uli ni mo, mabuslot o niyang sobre. Niya, mahog tong kuan, mahog tong sinsiyo. Ngayon mong gibutang. Niya, wa na hinoy ni abot nga rin. Wa na, di na kamalangit. Di tayo, joke ra na mabuslot niya ba, di niya kabot imong halad. Ang pangayog lang sobre. Kaya, muluoy sa kudiri sa atong i-incode mangguna nato tanang mga kalag diya basahon diri ba bastang problemahas mga nag-incode nga naman sinunan ka usa ka sobre butangan og kana ganing papel yelupad back to back nya hulgan dayon anang 20 donut kuha kas 20 donut type ka ng pila nakabukalag niya perting daghanang kalag dugay kay mo mag-type hapit 20 minutos nga type sa mga ngans kalag 20 donut ang gibutang mas tila arang-arang kuno to katong sobre kay tumpion ra niya sige lang kag padpad ana di na ka magkuot-kuot pa hikyad pa kanang papel perting bagaas papel dia mga kanang mga usahay ang kanang mga papel nga kanang lagom na kignaong say banpipar mo iswatan lisod kay basahon back to back ra bagyon di bagyo mo ang adaghanan na lang sobre halag pulos na donut basta 20 ka sobre pulos donut
Ato lang na hapyo-dapyo ron. Ano ha, pangayo og sobre ha. Nya kamo mga online parishioners, it takes lang as many as you can. Nya pahinungdi lang sad ang matag kalag og imong love offering. Mao ginatong naon-naon pahinungdan og love offering. Ngano man ika kanang kwarta pa din makapalangit na og di ka muhatag og kwarta di ka malangit. Dili. Ngano man nga nagpamisa ka nganong wa man ka muhatag og love offering. Hain man day ang imong kwarta. Para unsa man na. Nganong di man nimo ihatag isip imong halad para sa imong giampo. Para unsa man day ang imong kwarta. Tubaga na. Para imong kanon, kalibutanon na. Kanindot nga ang imong kwarta, imong gipaambit para sa asa man? Diyos nun nga buhat sama sa pagampo para sa mga kaluwasa, sa mga kalag, sama sa pagpamisa, nga imong gihatag ang imong kwarta, kanindot ana, kaysa imo ginang tiguman para karon gud inigana sa sibot yan. Ay ako ra man ipalit pagkaon ila ko ni hug magutman unya ko. Sige, buhatan na. Sige ginagbuhat. Patay gyud ka. Nga naman, nadawo naman kas kwarta, na sentro naman kas kwarta, kalibutanon man ang una-unaa. Ang resulta ra ba, wa ka kaabot sa imong kananan. Kay nadapsot ka dihas may simbahan, nadakdak imo sampot, ni ditso kag kumatos. Nya pagkakuma nimo din ang makamukaon. Pag abot sa inyo namatay man ka. Unsa may katapusan nimo? Ang paghigugmas kwarta. Matud pa ni Hesus, kung di mo magbag-o anang batasana, mga matay sad mo didto sa impierno. Muna mas may pa ihatag na lang na tanan sa kolekta. Isipin mong halad aning maong misa. Isod lang na sa sobre, isip imong halad para sa kalag nga imong gipamisahan. Kay daghan pa kag merito. Ano mura mamog nasuko sa akong gisulti nga tininood man ni akong pag-explain. Mabita sa atong salmo responsoryo ni ano sa atong tubag. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Ayaw pagsigig tanaw ng naong ni Andres Bonifacio, nilang Cory Aquino, nilang Ninoy Aquino. Ay pagsigig tanaw na, ihatag na nga rin. Haron igtanaw na mo sa imong pitaka, wa na diha sila si Ninoy, wa na sila diha si Andres Bonifacio, wa na diha sila si Minya, o wala na diha. Unsa may imong makita? Ang naong sa Ginoo. Ingon ka, Ginoo, wa na ko'y kwarta. Ginoo nya karon wala kay kwarta unsa may imong pangandoyon sa makita unta nako ang imong naong nya mingon ding Ginoo tutukig maayo ang imong pitaka tutukig bag maayo nya nadugay nimong tutok makita nimo nga wa nagisod nya mingon ding Ginoo mao ni ang nahitabo nako pag abot nako sa kalibutan wa gyud ko'y bisan usa ka dako nga nadawat latigo lapdos purong-purong sa tunok luwa tamparos bunog og paglansang sa krus ang akong nadawat way nihatag na kog kwarta gibaligya hinuon ko aron makakwarta sila karon wa naman ay sod imong pitaka gusto ba ka nga makakwarta o gusto ka nga malangit. Yang sa may mong tubag, Lord, gusto kong malangit. Ingon din siya, sige, trabaho na nga to. Bisag way kwarta, way kaon. Haron ikahapon, patay na ka. Uy, dili taon. Igsugod ni mong trabaho, na adayoy mo gawas nga kwarta. Sweldo di ay, snacks di ay. Niya magsigi na to siyag tubod, mudaghan na tog maayo, moingon din ka Lord, man ko mahigugma ni, ako laning ipaambit ngadto sa among silingan. Ana, kada nako kwarta para sa silingan, para sa nanginahanglan, kada sigana mudaghan na sa nagmaayo.
Nangutana gali nako ang usa sa akong mga kailang pare. Padir nganong daghan man kay nang donations ni abot sa imong simbahan nga kami diri galisod naman. Nakuusar gi hinungdan. Wa gyud ko mahigugmas kwarta. Mao nang giagis Ginoo diri ang kwarta kay moabot gyud sa iyang tumong asa padong. Kay kung nahigugma ko sa kwarta, daghan mang muhapit sa akong bulsa. No? Di man sad mo muto. Sige, unindog na ta. Mga igsoon, ang Dios nag-auhag kanatong tanan sa pagpuyo nga matarong dinhis kalibutan ug maghuna-huna kanunay sa mga butang langitnon. Busa mo ingon kita, Ginoo pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nangulo sa atong simbahan, nga magpabilin silang maunungon sa mga pagtulunan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga pangulo sa atong nasod, nga giyahan sila sa Dios nga magtuman sila sa iyang kabubuton ug mangita sa kayuhan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga sakitong hinakatan ni COVID-19 na magkabaluna sa hingpit na kayuhan, magampo kita sa Ginoo. Alang sa pinagagad sa mga sakitong upang hukom sa katilipan na makakapagdalunay ni Garcia sa pagkakutay ug nga mapalalitan sila, magampo kita sa Ginoo. Alang sa kasaulo sa 500 years of Christianity, nga mutanong ang puso sa tanan kalibukan, ilan niya sa mga parokya sa atong mga kalawan at sa pagtuo ug paglaom, isip mga nangyayari, magampo kita sa Ginoo. Alang sa susunod sa Diyos, yung pagmamot obispo, na mabayan na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga proyekto sa atong simbahan na pinangit sa pagmamagpagiyan sa Vicente Ferrer na magmamamusun o pagpapasya sa wala sa atong mga kitlan at pagmamanin, magagawin kita sa Ginoo. Alang sa mga benefactors o doon sa atong simbahan, maghinatag ang pinansyal na may tayong hinabang o alang sa mga trabaho tingin sa atong mga proyekto, pinatagayan sa sila sa Ginoo, daghan ng mga grasya sa ilang buhi, marikay sila sa mga katulan at tulang sa punta sa kanilang mga paninggan, mga kita sa Ginoo. Alang sa mga matay na nasiusan sila sa pagkikinig ng mga katapusan, dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, natala kami sa mga grasya na among kinahanglan, labi na ang mga espirituhanong mga utang na makaluwas sa atong lalag. Ano kinilituloy pinaamin ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Dawaton ta sa Dios Amahan makagalaw sa tanan.
Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo mananang kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Diyos. Santos Mamahan, Diyos na tunay na pagkakao sa tanan. Angay, matalo kayo, magpasalamat kami kanino kanunay o sa tanan natin. O ang madaig kami, magpasinungo o magsangyaw kanino, diha sa paghandog sa Ulamang Maria kanunay Birhen. Kaya nanangkol siya sa iyong butong anak, pinahagi sa bahog sa Espiritu Santo, o sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, hindi pa imukso alang sa kalimutan sa kabayan ng way pagkapalong, pamao sa Jesucristo akong Ginoo. Ubusa ang tanan mga binuhat sa langit o sa yuta, nag-aapit sa sukabagong awit sa pagdaig, doon usap kami sa tanan ng mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw, sa imong may punong na himaya, diha sa pag-awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos na Kaman, utong ang langit, lupa sa iyong kamay, usara sa kalikasan, dahil magkakanunin sa malas sa Ginoo, usara sa kalikasan. Santos kayo ikaw, O Ginoo, ang tunuran sa tanan ka santos. Ipadala ang iyong Espiritu aron pagsantos na iyong mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo ang lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kabalingon, ituhang siya upahan, pasalamat kanimo, bipikas o inhatag ni nganto sa iyong matinunan o mingon, dawata kini inyong matanan o kanan, kay kini mao ang akong lawas na itugyan ang kaninyo. Sa samang paangin tapos ang paninapon, nituhang siya sa kalis, nipasalamat kanimo pag-usap, nihatag ni inanto sa iyong mga tinunan o mingon, dawata kini o Panginoon ka mga tanan, di ka niinin, kaya kini mawang kalis sa akong dugo, sa bako o tunay na kasabutan, ang dugo na iula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga salat mapasayo, buhata kini aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandog sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesucristo na kamalan kanimo ang aman, ninipan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagkapasalamat kanimo tungkol kay imo kami giisip, mangayan ang matubang o alagad kanimo. Imo ang kami ang manawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inundog Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahigpit kami diha sa ugma, uban ni Francisco, ang among Papa, ni Jose, ang among Arsobispo, sa tanan mga pari, mga religyoso, mga aktibong nag-alaga sa simbahan. Inundog Diyusa ang among naigsuon na namamatay, labi na among ihandog karon kadto sa mga nahandog kanina. Malawon na mabanaw sila ang tanan na namatay diha sa imong kaluoy, dada sila tanan sa pagsulong sa kamayan sa imong naong. Kaluoy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online ng mga misa. Himuha kaming ngayon ang paambit sa kinabuhing tunay uban Maria, ang inahan na ulay sa Diyos, uban kang San Jose, ang iyang putli, kamana, uban sa mga apostoles, ang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, o sa tanan mga santos na nagatuman sa iyong kabubuton latas sa katuigan
imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, utihan kaniya, ihatag na kanimong magagawang maaman, ihag sa kahiusan sa Espiritu Santo, ang tanan lumong o himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangkit sa pagdating ng mamahan, ginamit ang mga pulong ni Jesus Cristo. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kami luwason sa tanan kautan. Atari kami sa kalinaw ining panahona, aron tinabangan sa inyong kaluoy, mahaligay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanan kasamo, samtang nagapaabot kami malaumon sa pagbalik ni Jesu Cristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa inyong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, kung sibo sa imong kabubuton, nagari kami sa imong kalinaw o kahiusan, ikaw ang muging hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaang kaninyong tanan. Atong ipaambig karon ang limaan sa atong panaginig sunay. Kordero sa Diyos, na nakawawakan sa mga sala sa kalibutan, kaluhin kami. Kordero sa Diyos na nakawawakan sa mga sala sa kalibutan, kaluhin kami. Kordero sa Diyos na nakawawakan sa mga sala sa kalibutan, patawarin kami sa kalibutan. Kini ang kordero sa Diyos na nakawawakan sa mga sala sa kalibutan, ulahan kitang tanan na ginapit kalang siyang santos na mamangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Ang lawas ni Kristo, Amen. Mamampo kita o Ginoo kaming namalawat sa langitnon nga sakramento na namuyok sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungo paghandom kang Maria kanang Birhen sa among pagsugo kaniya makahimo unta pag-alaga imong sa amay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Orasyon Imperata. Malulunod ang magpaamulong amahan pananipli kami batok sa COVID-19 manakamasol na matutlo sa datang kinabuhi. Nagahangyo kami kanino karon na imo kaming subuon uban sa gugma ug sa maaning kamot o tama ang among kahadlok sa sakit o kamatayon, pagbuha ang among paglabong o una ang among pagtuo. Nagaangko kami na imong iyakan sila na itaasan sa pagpangita o tambal alang ni pandemya sa pagpagkan sa pagkuyanan ni nagpasalamat kami kanimo sa mga una na palanggo pinaagi sa pag-iya sa imong mga kamot. Panalangin ang among mga palingkamot sa pagkawin ni mga una aron sa pagtampo sa pandemya hindi sa among nasod. Nag-aampo kami kanila na nagbulay alam sa maayong paglawas, namunta malagad sila sa mga sakiton uban sa katapos o puhang. Sinata kanila kalagtin sa pangisip, maayong paglawas, kaligpon sa kapuhan o panalipod batok ni pandemya. Nag-aampo kami alam ni atong manlalagbuyan ang mahuli kung tatayo ng ilang maayong panglawas o panalipod usap sila na nagkalima kanila o gihatag ng kapulay tayo ng kanila mga mamatay. Ihatag ka namo ang orasya ni inyong panahon sa pagsulay, sa pagpudlay alam sa kayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among kalingawa o kaluoy sa usa-usa, maglingkod ka namo sa paglabang ng krisis o magtultol ka namo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagdadamong kami sa imong panalipod o santa na inahan sa Diyos, ayaw kawama ang among mamunyo din sa among mga kinahanglan. Inunuha, luwasak kami kanunay bikan sa tanang
mabuhi ang hari at kanimo nila sa kalibusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Maria, kayuman sa Santiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Luis, San Pedro Alonso, San Vicente Manito, usas mga nindot na kasa ang magdadawat mao ang kasa sa pagkabalaan, holiness. Mga talagang ang sinilang isa una sa mga butang langit nun, dili mga butang kalibutan. O gamito nato ang mga butang kalibutan araw na palangit. So, ako nang kayo kanina patay isa sa Ministerio ng November 1 and 2, ating kapag-misa din. So, ang misa nato sa November 1, Sunday schedule. Doon natin schedule yung kasi alas 5, hanggang alas 6 gabi. Ganun yung Sunday schedule. 7, 6, 5, 7, 9, 11, 3, 5, 7. Sa mga kapilihan na iapon ang schedule, Sunday schedule. November 2, ang atong misa din natin, alas 6, alas 10, alas 12:15, alas 4, alas 6. Yan ay usa sa samba ng sabi ng katuban, alas 6 sa hapon, November 2. Ay misa usa dito. So muna yan ako, malatuloy na i-post niya schedule. Yan. Dahil yung mga listas ng pagkakalipin, hindi na manimba, hindi na matampo para sa pagkakalipin. Mas maayon na yun na nang ipagkatod at yung mga kalagan yung time na nato, sugda tayo ng basa yung November 1 hangtod na yung November 30 ang atong pagsiling basa o misa sa mga kalagan. Mga time na nato tanan sa wala din yung mga i-go sa atong reposisyon sa atong mga ipamisan, mga sobre na itong isuwatan. Ayun lang ito mga papilan, sobre lang. Yang pag-ipamisan, hindi na kinahanglan i-mention yung dagdagan pala. Hindi na kinahanglan i-mention lang ang labing duhol sa iyong kinabuhi. Kaya mutami kayo dito, o sa tanan ako kapalindihan, o sa tanan ako katimulangan, o sa tanan ng mga kalagawa na inyong doon kanito. Anak, dito talaga. Ay, di na yung nag-mention kung ito ba masing ka kayo yung paninlan pa. Ayaw, di na nag-mention, di mo alam. Ino kay bawal kinsay yung mga parente, kinsay yung katimulangan, kinsay yung kalagawa na inyong doon. Kasi, apil ko dahil. Di man mo na may nasako. Kaysa ka naman suwat at pinag suwat sa mga balag. Ayun na, importante kayo na minuto kapag pag-isa sa mga kalat. Muna importante, i-apply na sa Ginoo kinsay sukod sa iyong kasing-kasing. Ay kapag i-apply na sa Ginoo. Iba ang kasyaras. Ang Ginoo, manaakan ninyo. O manalangin ka na ito ang Diyos pagkaroon sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Ihalad na ang misa ato rin padayunon, pinaagis pagpalamong